pag-ampo nining sayo nga kabuntagon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. O Hesus, pinaagi sa putli nga kasing-kasing ni Maria, nagahalad ako sa tanan kong mga pag-ampo, mga buhat, mga kalipay ug mga pag-antos nining adlawa diha sa kahiusahan sa santos nga sakripisyo sa misa sa tibuok kalibutan. Ihalad ko kining tanan alang sa mga tuyo sa imong mahal nga kasing-kasing, ang kaluwasan sa mga kalag, ang pagbayad sa sala, ug ang kahiusahan sa tanang mga Kristiyanos. Ihalad ko kining tanan alang sa mga tuyo sa atong simbahan, ug ilabi na alang sa kalambuan sa tanang katawhan sa matag parokya. Nagahalad ako kanimo o Dios ko sa tanan kong hunahuna, mga pulong, mga buhat, ug mga pag-antos, ug nangamuyo ako kanimo, nga tagaan mo ako sa imong grasya, nga dili unta ako makasala kanimo nining adlawa, hinunua nga ako magmakanunayon pag-alagad kanimo, ug pagtuman sa imong santos nga pagbuot sa tanang butang. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Maayong buntag. Ang DXRU Radio Ultra magasugod na sa pagsibya. Ang DXRU Radio Ultra usa ka commercial broadcast station nga gipanag-iya ug gidumala sa Ultracraft Broadcasting Company. Ang DXRU Radio Ultra mabati sa 1188 sa dial sa inyong mga radyo sa kusog nga 10,000 watts. Ang studio na himutang sa Swan Arcade, door number 1, Mastersons Avenue, Ilaya Carmen, Cagayan de Oro City. Ang transmitter na himutang sa Tabuk Upol, Misamis Oriental. Ang DXRU Radio Ultra nagasibya pinaagi sa panugot sa National Telecommunications Commission o gimindinar sa mga teknisyan nga lisensyado sa National Telecommunications Commission. First Class General Radio Communications Operator, Melchor Palanya, lisensya numero 95-1PX-14668. Fausto Malinaw, lisensya numero 94-IPX-10350. Og Ricardo Langa, lisensya numero 97-1PX-19415. Mga ka-ultra, ang atong nasudnong awit. Bayang magiliw, pero sa silanganan, alam ng puso sa titik mo'y umay. Lupang hinirang, tuyat ka ng magiging, sa manlulubi, kita masisingin, sa lalat at puntong sa simoy at sa langit mo kamay. Kini ang tingog sa kabaguhan. DXRU Radio Ultra. Radio Ultra. 1188 sa dial sa inyong mga radyo. Nagasibya gikan sa kasing-kasing sa Cagayan de Oro sa kusog nga 10,000 watts. Sa mga balita, serbisyo publiko, komentaryo o pagpalambo sa pagtuo. DXRU Radio Ultra. Sakop sa KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ibig sa kabaguhan, Radio Ultra. Uban sa usa ka tasang mainit nga kape ning sayo sa buntag.
amo na usab gihatod kaninyo ang mainit nga mga balita dinhi sa Tulumanon. Tugtugao sa Ultra. Mga pulis o hospital reports, price watch, mga kalambuan o guban pang mga hitabo sulod sa milabay nga 24 oras. Tugtugao sa Ultra. Ania ang inyong angkurman. Tugtugao sa Ultra. Good morning! Wake up! Igala, kamusta og maayong nga buntag kaninyong tanan. Welcome na sab dire sa atong pagpanaguban sa atong nga Tulumanon, inyong nga Tulumanon. Tugtugao sa Ultra. Good morning! Wake up! Nagyapon kanina sab ang inyong alagat sa kahanginan Ultra Roldan sa kung sa magig-uban na sab kaninyo ni insayos kabuntagon. Ayaw kalimot mga brad, ditik paminahantod na ha. Antod ta sa alas 5:30 nga magig-uban diyan ninyo. Adlaw karon nga Sabado sa City na nining bulan sa September mga brad, ditik paminaw dire sa atong pagpanaguban. Og labas nga mga balitag kompleto sa mga impormasyon ninyo mapati mga brad, ditik paminaw dire sa atong pagpanaguban karon buntaga. Pabuta sab ninyo kay daghang tag mga butanto mag-iskutan karong adlaw. Karong buntaga og gigon mo na sa mga report gikan sa itong mga kauban sa kawas. Okay, ngon mo na sa pagkabirat titig pabinaw, kamusta may buntag sa tanan nato makatawan sa Bayan sa Cagayan de Oro, Gilangkuban, sa Tsinta ka barangay, Gilangkuban sa rural o urban barangay. Kamusta mayo nga buntag ninyo? Hinaot ka dinig mga orasas kabuntago na nagamo karon sa gyapon sa mayong pagparikay-sikay. Okay, God mo na sa ato mga kaigsuonan ta sa matag kamerkarawan, kosmog ko na gamay rek. Atong audio direct. Og atog mga kaigsonan ta sa may Mercados Cogon, Mercados Carmen, Mercados Puerto Agora og igon mo na sab sa may Bulwa. Kamusta yung buntag ninyo? Og igon mo na sab ang atong mga kaigsonan ta diya mismo sa may Lalawigan, Camigen, Provincias Misamis Oriental. Og igon mo na sab diya mismo sa may Lalawigan, Bohol, labi ra gyud ang Southern Leyte o Misamis Occidental. Siyempre, ang lungsod sa maliit mong Bukidnon nga Gilangkuban na sab 11 ka barangay diri sa sakop sa lungsod sa sakop sa Lalawigan sa Bukidnon. Kamusta may buntag ninyo? Naot ka dinig mga orasas kamuntagon kamo ayon niyong pagmata. Unang gingon nga sa atong yung pagmata, di kita malimot ha. Di kita malimot sa itong pagmata sa itong kanabang sayos kamuntagon bitaw. Pagmata na to, Lord, salamat kayo. Nanining mga takna sa iyos kabuntagon, kitagaan mo kami uglaing higayon, nga mabuhi pa diri sa babaw sa kalibutan. Kitagaan mo kami uglaing higayon, nga makamata pa. O gasayo, o makasugakot sa matagadla na mong gimbuhaton. Lord, salamat kayo. Nining imong gihatag ka namong kalibutan, nga imong gibuhat alang ka namong kalibutan nga hilabihang ninduta o kalibutan nga hilabihang danloga. Salamat gid kayo, Lord. O sa kanon na ipakonsad ka na mo ang imong balaang espiritu nga mo ay magagiya sa tanan namong mga hunahuna pulong og sa buhat. O pasaylua kami sa mga sala nga di na kami makahimo pa sa pagiyunang sa mga kasalanan, di kami makahimo sa mga hunahuna pulong og sa buhat nga nisupak sa imong kabubuton. O itugot nga ang tanan namong mga hunahuna pulong og sa buhat. O kanon na sa mong kabubuton og dili makayatak sa tawanan katungod sa among isig ka tao. Diba? Manay pinakanindot gi kayo mga binatintik pamiyanaw sa itong pagbata. Pasalamat ta sa itong labaw nga makagagahom sa tang grasya nga atong nadawat taliwala pa man sa itong pagkamakasasala. Wa ta niya pasagdi. O gingon man sa mga yuta kanunay pasaylo sa tanan natong mga sala kay di man ta perfecto. Diba? So naman galing perfecto dire si Babos kalibutan ngalan man sa tao katong mga perfecto dong dunay tao nga perfecto sa among silingan kaniadto. Nga kawatag hinayhay nga nadakpan na karon. By the way, mga pirate, tigpamela, 13 minutos na nakalabay sa alas 4 dito sa itong pagpanaguban. Tugtugao sa Ultra. Good morning! Wake up! Maabutan sa ninyo kay agatong Lotto Result at ipapati ni Garinyo agatong certain sa Lotto Result kay kabalog kong inyo ng gihulatan. Okay, good mo daw sa amba. Ganyan mga text messages ato ng basahon karong taon-taon. Mga pirate, tigpaminaw dito sa itong pagpanaguban. Kadang inyong mga text messages
ato nang basahon karong taon-taon atong cellphone na numero katong inyong cellphone numero naman. Ang atong cellphone na numero karong wa pa makakuha sa atong cellphone na number ay atag na ko sa inyo ha. Ang akong cellphone na number 0950-563-3839. Ang atong smart number ha 0950-563-3839. Samtang ang atong TM number 0955-150-4644. 0955-150-4644. Mo na itong cellphone number mga brad. Didig paminaw. Kung galing doon na mo'y buoti panumbaya. O kana pag naminaw po mo. Kana po naminaw po mo diri sa itong pagpanag-uban. Kaya naguban-uban po mo na mo. Diri basi kamera po diri nagtikaw-tikaw karong sa iyos kabuntagon oban ni Ultra Engineer Ricky Langga og ni GR nga magabo onya niini nga mga panahon na mga binatin tigpaminaw so kinahanglan sab nga kuno galing nga naa man pud mo'y mga giigog Boston ninyong ipapati sa kanginan diri niya sa atong pagpanag-uban inyo nga mga igsuon baka mga anak kay panumbayan ninyo tungod kay hangtod dining mga oras ang wa pa kamata. Posible kini nga kon ato ang hatagan og gigong pagdagad. Onya kadtong gusto pud mo tanag unsa STL resulta sa searches og STL ato sa nangyatag di kaninyo mga brad dintig paminaw. Pabuto sa ninyo kanang inyo mga text messages kadto lang kayo ato nang basahon karon taon-taon apan diri sa ta mag-una sa ta mga brad dintig paminaw sa paghatag kaninyong mauluhan sa mga butang iskutanan sa atong pagpanag-uban karong kabuntaga. Ulahan sa itong pagkabanag-uban karong buntaga gikamutiag nga ang usa ka gigog lakang sa gihimo sa itong mga ginsakpan sa kabalisan sa Cagayan de Oro City Police Office. Iparayon matud pa ang kampanya patok sa mga teroristang grupo pinagi sa paghatag og kamanduan ni City Police Director Henry Dampal. Diin kini may kalambigitan usab sa pag-aghat og pagmando ngadto usab sa mataga pulis sa pressing commander nga kinahanglan moadto sa mga eskwelahan aron sa pagpagigistorya ngadto sa mga tinunan nga dili magpadala sa mga unsa man nga himuon nga pagpang-recruit sa mga new People's Army. Samtang dirita sa lain pang uluhan sa mga butang iskutanan lokal mga binatin tigpaminaw gikamutiag nga ang kampanya batok sa giniling nga droga parayon sa gihingosgan sa karon sa ato mga ginsakpan sa kabalisan diri sa kinatibok ang bahin sa Northern Mindanao. Samtang dirita sa lain pang uluhan sa mga butang iskutanan sa atong pagpanaguban karong buntaga mga binatin tigpaminaw kay gikamutiag nga ang mga sundalo ang kanuna isab nga gimo sa pagmonitor sa Xavier University campus para yun nilang gihugtan ang seguridad patog usab sa pagpang-recruit onya sa New People's Army. Inihuman mga binatid di paminaw migawas sa gikan usab sa and information sa duha ka mga babaeng nadakpan nga mga miyembro sa New People's Army ay naon sa baninoon mga binatid di paminaw ga miingon nga dunay tinuod nga dunay natabong pagpang-recruit sa mga eskwelahan sa pipila ka mga eskwelahan universidad o Christian School diri sa Dakbayan sa Cagayan de Oro. Samtang gikamutya dulag 50 usab ka mga CCTV camera ang posible kining maghatag og kasulbaran sa mga tagkaso nga may tabo diha sa may Cogon area sulod og gawas nga bahay naman kini gibutang na sa atong Cagayan sa atong lokal nga gagaman sa Dakbayan sa Cagayan de Oro og CCTV kamerang moabot kanig 50 ka box siya arog makaikyas og siya arog di bagya po masulbad kun duga pananglit tunay krimen nga kahitabo diha sa Cogon area. And what about usab diha sa may Carmen area? Dapat lang sab siguro mga binatid tigpaminaw. Samtang ibote og usab nga ang Commission on Security Security and Exchange Commission gipa-alerto karon ng publiko tungod usab sa dona na poy lain matud pa nga mogamit og mga pagbangilad nga mga negosyo kon investment scam na sabdidig nga mga panahon na. Paabutan ninyo kaya ito natagan o gigong pagdagad. Samtang gikabot niya ganoon na po'y lola o doha kalalaking gipag-sinumbagay. Matod pa mga beratid tigpaminaw. So siyon taniin mga beratid tigpaminaw. Diriyon niya sa itong pagpanaguban sa itong tulumanon. Inyong tulumanon. Tugtugao sa ultra. Good morning!
Kita maglangan karong taon-taon ato hatagan og igong pagdagad kini pipila ka mga butang ato mga eskutan sa atong pagpanaguban karong butaga. Ato ning susihon mga biratin tig pabinaw. Kay aron usab nga ato kini ka mga susi kuno galing pad mo ha. Kuno galing sad mo do na moy kato nga mga igsoon ato nga mga OFW. O kato mga igsoon ta mga biratin tig paminaw nga mga OFW. Pwede mo ka makag-tan-out sa atong kan. Pwede ninyo makita sa atong FB Live o sa atong FB Live o usab sa atong YouTube o paki-kuha na lang, pag-like na lang o subscribe kay atong gipaningkamutan nga atong mapalapad diha kaninyo pag-abot sa impormasyon kay di man nato mapaabot ang signal sa Radio Ultra dito sa lain-lain nga gawa sa nasod. So hinungdan mga biratin tigpabidaw nga ato na lang kanang gipaningkamutan nga mapabati ninyo pinagis sa atong FB Live, mapabati nato diha kaninyo ang giigo nga mga kuan kada baga mga impormasyon nga atong ihatod diha kaninyo sa matag karon og unya. By the way, maayo nga pagapaminaw ngadto kang Bibian Carpio Guminlaw Delegero, maayo nga buntag po nimo diha. Ni dapitan nga nasod no. Og ngadto sab kang Sara Daling, maayo nga buntag nimo diha. Og usab sa iyang mga igsoon ta mga kuan kada bag mga ginikanan diha sa may Katarman Kamigen. O gato sab kang Scarlett no gato kang Scarlett mustag mayong bundag no mayong pagpamaminaw. So salamat kayo no sa inyong kanunay nga pagsunod sa atong mga kaigsunan. At least malaman pod nga mga impormasyon at iparangat di ganinyo mapalapad na to dito sa dito sa lain pang mga kanasuran matag karon og niya palihog na lang po ko og kanang gawas nini palihog na lang po ko tan-aw susi ninyo sa katong pagpalihog og pahibalo sa inyong mga kauban nga ato mga balitang binisaya dinhi sa Dagbayan sa Cagayan de Oro para atong gipalapad pagpahibalo ngadto usab sa atong mga OFW sa lain-lain nga mga kanasuran og kaninyo palihog nila ni Scarlett Atsas. Mayong buntag ni Scarlett Atsas og ngadto sab kang Sara Daling og Bibia Carpio Guminlaw. O niya palihog ko nagsulti sa inyong mga kahigalaan diya sa OFW nga mahimong mabati na ninyo ang atong o mabati og matan-aw ninyo ang atong balitang binisaya gikan dire sa Cagayan de Oro. Balitan-aw sa atong i-search lang ninyo dito sa YouTube. O i-search ninyo sa YouTube Balitang Bisaya o inyo ra yung makita diha o palihog na lang po ko paki-like o paki-subscribe no. Salamat kayo sa inyo po unya nga pagkabana i-share na lang po ninyo no sa inyong tagsa-tagsa ka mga FB aron sab nga inyong mga kaparyantihan, inyong mga kahigalaan, inyong mga kauban diha nga mga OFW, inyong ibutang ninyo nga paki-search sa video unya dayon i-search dayon ang Balitang Bisaya. Aron nga ma-update mo kung ano sa mga pangitabo dire sa Dakbayan sa Cagayan de Oro guban pang kinatibok ang sambahin sa Region 10, Luzon, Visayas o Mindanao. Tugao sa Ultra. Ang atong lotto result lang di sa nato pwedeng talikdan, di sa nato pwedeng silikuay aga mahiligon sa mga surtres sa lotto result hindi ka mga panahon na. Ang surtres result kagahapon sa alas 11, 414 unang bulyada pagani kubra mo siguro mo 414 ang atong resulta sa Swertres hapon sa alas 11 ang kahapon sa alas 11 resulta sa Swertres natin tigpaminaw 401 pasig tayin yun na 414 pasig mo gawas na ba basig mo gawas kanina, basig magmahay mo. 401 resulta sa Swertres kagapon sa alas 11, 401. ang atong yatag ng bantayanan nga 414. Mo mayor niya hatag na tong resulta. Bitaw, resulta sa Swertres kagapon sa alas 11, 401. Og ang alas 4 nga resulta 426, resulta sa Swertres alas 4. Ang alas 9, kay base gwa pa ninyo mansayre kung sa resulta sa Swertres alas 9, kaga BA 411, doble 411. So, congratulations itong tanan ng mga nakadaog. Pero katong wa ka ni magkadaog, sa sunod, basig ka muna. Diba? Basig ka muna po sa sunod.
So samtang ang atong STL surtres, kagapon sa alas 11 wa 8:06 resulta sa surtres kagahapon sa alas 11 og alas 4 nga resulta sa surtres STL City 3 STL surtres kagapon sa alas 4 City 3 pag alas 9 9:16 resulta sa STL Sur 3. Okay, congrats sa tanan ng mga nakadaog. Anay nga ato nang gipahatag kaninyo ang Sur 3 tungod kay naa na may kuan kada bang naa na may resulta sa naa na may dula ang STL, no? Doon na tayo 24 minutos na nakalamay sa alas 4 dire sa atong pagkabanagoban. Pabuta sa ninyo sa dili madugay mga report gikan sa mga kauban sa kawat sa Baragat kaninyo karong gabuntaga. Karong taon-taon mga birate di paminaw pero basahon ta nato kaning inyong mga text messages ha. Kadyot lang kayo kaning inyong mga text messages so siyon ta nato kay aron atong anam-anamon ba kay magbuog man eh. Onya dayon kun dili ni mabasa na to hayan kini mga birate di paminaw ga kuan kada bang magmahay-mahay na paron niya mo maygon nga older roldan kagahapon wa pagini mo nabasa ako mga text messages pila ka text messages wa nato nabasa kagahapon 33 kapag text messages wala na ito mabasa, sorry kayo ha, kay nahotan man po tag oras. Nya, wala naman po tayo mahatag na yung mga balita kung galing wala na tayo oras, mga binatitig pabinaw, o pulos ng text messages atong basahon. By the way, may pagpaminaw po, no? Mayong pagpaminaw sab ni Nachor Orquesa Saragosa, no? Nachor Lolong Orquesa Saragosa. Matod pa, good morning, Ultra Roldan, na sir, na minaw mi, diri sa may Regency Ipunan. Oy, salamat kayo sa tanan nga taga Regency Ipunan sa inyong kanunay nga pagpamina o ingon masab sa pagtanaw sa atong FB Live. No, sa atong FB Live, inyo kada mabata makita na, ato ning gipalapdan mga igsuon ang atong pagpahatod og impormasyon sama sa atong makaigsuonan ta dito sa mga OFW, no, sa lain-lain nga mga nasod ato ning gibuhat mga birate dig paminaw ato ning gibanang kamutan nga sa matag adlaw nga tanan dili adlaw nga tanan kay Domingo wa man tay program kay mga religious program man ang inyo mabati diri sa Radyo Ultra. Ato ning gipadayon kamutan gikan sa adlaw nga Lunes paingon sa adlaw nga Sabado. Paring kamutan nato nga mahatod nato diha kaninyo ang impormasyon gikan sa Cagayan de Oro guban pa mga dapit sa Luzon, Visayas sa may Mindanao ug ang Visayas. Di sa ta magpaulahi ang mga balitang Bisaya. No, di sa ta magpaulahi atong maigsoon nato mga Tagalog dito sa Luzon. Ang ila na yung balita ang mga kasayuran nato ipahaayahatod ngadto sab sa mga igsoon ta mga OFW. So mo nang adto nang gipalapdan ng mga igsoon, mahimo ninyo makita ninyo sa atong FB account o makita sab ninyo sa YouTube. No, pag open niyo sa YouTube, i-search lang ninyo Balitang Bisaya. Naa na diha mga birate dig pabinaw inyo mabati kun unsa mga pagitabo dire sa atong palibot. Doon na tayo 27 minutos na nakalabas sa alas 4 dire sa atong pagkapanag-uban. Maayong pagpaminaw sa siyon sa nato dire pod be. So siyon sa nato dire mga birate dig pabinaw ang atong mga text messages ato sa katagag pagdagad kay nagdampoog na good morning, Ultra Roldan. Kaninyo nga tanan sa Ultra. Mamukaw ko ni Adung Ladaw, Paler, o ni Armsol, Solidio, Nani Solis, Nilo Solis, Meridian Ladaw, o sa tanan nga naminaw sa Ultra. Ang Diyos magauban kanatong tanan sa kanunay. Salamat sa pagabasa. Si Pipi Paler Ladaw. Ni sa may Luay Bohol o si Nining nag-init og katubig oy Ning. Mag-init og tubig Ning para mga pinataneng. Nag-init og katubig si Nining dito sa kusina. At lisod sad og mag-init dito sa sala. Dito gis kusina mag-init Ning. Ayaw gid sala kay mga sunog at supata. Mga pinata Ultra Roldan na kay nabugnaw na nagi mabugnaw gid atong kape karon asa lang pag una-una na tong kape dia kay nag-init pa mi kay basa ang kahoy. By the way, magkabira sa lain pang mga informasyon ito ibarangat diya ganito. So payo sa nato direta sa lain pang good morning Ultra Roldan. Ga pirmamente jud ko ga paminaw kabahin sa mga senior kining balubal ang iban uban siguro ni. Ang uban na matay na lang, wala na makadawat ingon man sa para kanila, no?
ingon panila, ingon po kuno nila. So di pa ni confirmation og naan bagi nangamatay kay matud ba nga all atong base sublion na good morning Ultra Roldan permanente jud ko maminaw kabahin sa mga senior citizen sa kini nga balubal ang uban namatay na lang wa makadawat ingon pa nila. So ato nagitawagan no ni ana gitagaan naman natog aksyon na ato nagitawagan si Oliver Inodio ang atong DSWD Region 10 kay di man nato ni panabyon sa ingon ini nga mga binating tigpabidaw kabaga problema labi na gyud kon mga social problem o programa kada sa gobyerno pero sumala sa sumala sa gibutyag ni Oliver Inodio ato nagbagang gipabati kani natutugod kagapong adlaw ang yatong interview sa iya nga nagpadayon na ang pag-out karon nagpadayon na pagpanghatag pero sa kuan na kadang do na magulat-ulat lang sa iguro mo si schedule na ang ihatag nga kuan na social pension sa mga tigulang ang 2018 unya isunod po dayon ang 2019 ang nadugay lang ni kay gidungan ang pag-payout sa senior citizen o katong unconditional cash transfer, di ba? So, sige, paabot-paabutan lang ninyo at least ato naman ang gatagan o ego ga pagtagad. Samtang dirita sa lain pa kapag kuan text messages unahon sa nato ni ayumon sa nato ning kuan nga mabasa nato ni tanan. Ultra Roldan mayo nga buntag lanog-lanog ang Ultra dire sa Talakag Marex Boy ni Oy Marex Boy. Salamat kayo sa imong kanumay kapag sunod diha sa may Talakag Bukidnon o sa tanan nga taga barangay taga lungsod sa Talakag. Ultra Roldan good morning sa barangay Kalitian ni sakop sa Kinugitan nay among project dinhi karon wala among kapitan nagtrabaho pero nagpa-appeal siya sa pirol. Pwede di ay na Ultra Roldan nga wala man siya nagtrabaho. Ang pangalan sa among barangay kapitan Melencio Balida. Melencio Balida palihog lang. Di pa ko motuo ni ini tungod kay text messages lamang kini akong gibasa. Di ko motuo ani text messages lang ni akong gibasa pero palihog. Kung makakuha ka, kuan ka ng kining nag-text ako, ayaw ka bala ka, itago ka ng hindi ko na-isulti ang imong kuan, imong ganili ka na-isulti ang imong cellphone number. Pero kung mahimo, makakuha ka picture ko ng pirol, o niya dayon, ato ding i-check kung natrabaho ba siyang oras sa hangal-hangal ni. Kuno galing kinitinood man na, pero hangtod ka ron, dili pa ko motuo, barangay kapitan Melencio Balida. Tungod kay dili pa ko gusto pa na akong i-validate ning daan. No, gusto na ako ning i-validate nindaan kay nagtuo ko gituhuan ka sa mga tao diya sa may barangay Kalitian sakop sa may lungsod sa Kinugitan lalawigan sa Misamis Oriental unsa ka tinuod nga dunay project diya sa inyong barangay nga padayon nga nagtrabaho pero wa ka ni apil og trabaho pero apil ka spirol pading pirol ang imong gibuhat pasig maawat ka dito nga mayor nga giapil niya spirol katong tao nga tuanas pangalan niya tuanas lapida o niya hinungdan usab nga na-suspended kini dito sa Karabang Ombudsman butang kana din nato palabyo nato ng hatagan og pagtagad isip ta dibe kay ato ning hatagan og igong pagtagad salamat concerned citizen diha sa mga barangay sa may Kinugitan ato ni hatagan og pagtagad karong taon-taon ato lang gipanawagan si Melencio si Balida o Melencio Balida. Ako kang si Melencio Balida palihog. Tubaga ko no kining naiskutan nga aligasyon. No, text messages niya kung ibasa ko ingon ka karon nga Ultra Roldan, pwede ba na kong kuhaon akong cell number? Never. Nga ako nang ihatag sa imo. Tungod kay katungod ka na niya pagpagawa sa sentimiento, wa man sa ko mag-ingon, nga imo na ning gibuhat, ni ako man na ning gibasa ang mga text messages, gusto po na akong i-clarify. Pero kung ikaw, di maglisod kag kuha sa kong number, tagaan ta ka, 0955-150-4644. 0955-150-4644. Barangay Kapitan Melencio Balida, ako kang patubagon kung unsa kini katinood nga adunay gitrabaho nga project din inyong barangay sa may barangay Kalitian. Oni arayo pagkatapos naa ka spirol, oni din pagkatapos wa kay trabaho. Ay kay wa kalitiiro. Kuno galing ka na tinuod man. Paabutan niyo karon taon ato nang katagan og igong pagtagad. Good morning, sir. Dire sa San Francisco, Southern Leyte, wala na nag-release sa senior citizen 8 months na ang
revalidation na dugay ra ayaw basang akong cellphone number. Okay, so og ang akong ngalan, so ay problema. Dili ko na basahon mo nang ginangon nga inyo ka nga katungod ako kanang panalipdan. Ay makalaom ka mo ni ana. Pero kung nahiskotan ta nga nag-revalidate, wala pa na dili man gid madali og pagkahuban, kay di man ko na i-revalidate sa isa lang ka kuan kada bang sa kalungsod. Kay ato nang na-interview dito sa kuan kato si Councilor Bong Boliser. So ang kinatibok ang dili ang mag-revalidate sa isa lang kalungsod kundi tibuok Region 10. So tibuok rehiyon, no? Tibuok rehiyon. So basin og wa panahon man pero agipasalig man po na sa DSWD nga naara ng budget, i-release na karon tuiga ang budget sa 2018. Good morning, great ko sa ako ka mga igsoon dire sa may barangay Makasandig, Cagayan de Oro, especially akong beloved husband Luloy Lopez gikan ni Flor Lopez. Amahan, bless us, thanks. So salamat kayo. So salamat kayo. Ngadto kang Luloy Lopez, iya ko no nga iyang bana nga si Luloy Lopez kay great sa kuan no kada bang sa mga pamilyang Lopez no. Og iya ko nung igsoon diya sa may barangay Makasandig. Salamat kayo sa tanan nga taga barangay Makasandig. Good morning Ultra Roldan, mamuka god diya sa naratulan na binuangan nila ni Iti og ni Lucia nay Rone og along ang og ngadto sab kang along ang namukaw si Virgie Abosiho sa may Abosiho sa Dapanas, Bulawan, Gendolman, Bohol. So salamat kayo og Ultra Roldan, kalingaw jud mi kalingaw jud mi maminaw sa ibang nga programa. Joker kay kog naw. Gikan ni Dapanas, Bulawan, Gendolman, Bohol. So si pa salamat kay Donat 34 26 minutos na nakalabay sa alas 4 diri sa atong pagpadakoban kuning last na lang niya mahatag sa taga mga impormasyon report sa itong kauban sa kawasay atong unya na nato ni pasound di masason og basa kay di nato mahurot og basa tanan pero sige lang i-text lang gyapon kada inyo mga text messages katong paningkamutan nga mabasa nato pero mohot tag oras mangayo og gigog dispensa maayo nga buntag Ultra Roldan lanog-lanog ka jud dire sa may patpat o tibuok malitbog patsada imong nga programa labaw na aning tilwala sa sayo sa kabuntagon. God bless sa imong nga programa kapi-kapi ta Ultra Roldan na si Puto nga Baktalan. Salamat kayo sab ni Puto nga Baktalan ang atong matarong ni buotan nga kada bang retired army sulod sa dugay nga panahon nagserbisyos nasod. O niya, karon nag-retire na, nagpabilin ka po ng iyang pagkabuutan. Buutan pa nga bana, buutan pa nga mahan, buutan pa nga gaalagad sa katawan. Doon natin 37 minutos na nakalabay sa alas 4 dire sa itong pagpadagoban. Dire sa itong mga text, dire sa itong mga report gikan sa itong mga kauban sa kawas. Dawaton sa nato gikan sa kawas. Kay gikabot niya gaduna kunoy konduktor sa bus gikawatan, pastilan konduktor na gikawatan pa. So since natong kinatibok ang detalye kay standby Ultra Jonas Espinosa sa report. Tugtugao sa Ultra Report. Di malas ang giabtan sa usa ka konduktor sa bus human ang iyang koleksyon gihurot og dalas kawatan pastilang paita lingo-lingo ang usa ka biktimang si Janry Esperon taga Valencia City, Bukidnon human ang iyang koleksyon nga moabot ngadto sa 7,000 ka pesos kapingon gulang sa kawatan kini gipahimoslan giasoy sa biktima nga nakatulog siya gikan sa inom pagbangon niya og pagmata kwarta hanaw na report gikan sa Agura. Ultra John Espinosa ang tingog sa Kabaguhan Radio Ultra. Inyo na ba dili pala mandugay mga binatindig paminaw report sa itong Kauban Ultra John Espinosa. Then kini may kalamigitan niya itong konduktor nga gikawatan pa o galangal po nga kawatan. Loon taon kayong konduktor di ba sayon magkabit-kabit ka diha. Unya usahay pagyod awayon pagikag pasayrog di ka makapanukle og insakto. Unya kawatan ka pagyod pastilan. So siyon ta nato magkaberate tig pamero kay doon natay 35 minutos na nakalabay. Og 35 minutos na nakalabay sa alas 4 dire sa atong pagkabarakuban. So siyon sa natong line pang report atong nawaton sa kawas kay gikabot diya nga standby si Ultra Darbs Ganda dunay 5 ka drug suspect sa Lanao del Sur. May surrender ngadto sa mga sundalo mas maayo
nindot gina ang inyo nga desisyon ba? May surrender mo sa mga sundalo. Detalye gikan ni Ultra Darbs Quijada sa report. Tugao sa Ultra Report. Gikalipay sa pwersa sa militar ang naimong voluntaryong pag-surrender sa 5 ka mga drug suspects sa Maisu, Lanao del Sur. Dala ang ilang mga dili lisensyadong armas. Ninigigarantiya usab ni Lieutenant General Serelito Zubiana, Western Mindanao Commander-Chief, nga dili angay mabalaka ang mga surrenderies tungod kay ihata kanila ang tabang nga gisaad sa gobyerno para silang pagbalik sa sabakan sa gobyerno. Ninigiila ang mga misurrender nga sila ang Bayan Makapanton, Binon Makapanton, Jamael Pangandaman, Salma Palawan Pangandaman o Garot Makabangkit. Kung asa gidala nila ang ilang mga improvised nga granada, tulog ka pusil, magazines o ammunitions subay sa pag-surrender sa militar. Nagbalita gikan sa Ultra News Center. Kisi Ultra Darbs Quijada, ang tingog sa kabaguan, Radio Ultra. Tugao sa Ultra Report. Nabate ninyo dili pala madugay report sa mga kauban Ultra Darbs sa Quijada. Samtang gikan ni Ultra Darbs Quijada dawaton tanglain pang report kay gibot siya National Food Authority. Gimandoan ni Presidente Rodrigo Duterte nga paliton ang abot sa mga planters, no, mga rice planters nga paliton kini og mahal nga presyo, ego nga presyo, di pod mahal kayo, di pod barato kayo, kay ron nga mabuhay ang atong mga planters kay mo man ang gikabalakan sa pagpatuman unya sa o pagpatuman o pag-approve sa rice tarification law. Beso siyon sa natong ginatibukan detalye Ultra Emiliedo sa report. Tugao sa Ultra Report. Paka og buto-buto na karon ang pagpangingusog mando ni Presidente Rodrigo Duterte ngadto sa buhatan sa NFA nga paliton ang tanan nga mga abot sa mga farmers mananumay sa mga palay og dili kini angay balibaran mao kini ang pamilid bilin ni Presidente Rodrigo Duterte gumikan sa grabing nga na karon sa mga magtatanom sa palay nga napiktuhan nining rice tarification law tungod kini sa mababang presyo sa mao nilang abot sa OMA pero gibutiyag ni Presidente Rodrigo Digong nga dili pwede nga magdikta ang mga magsaka sa pagbaligya nila sa ilang presyo ngadto sa NFA o gikinahanglan win-win solution lang dili mahal dili barato igo-igo nga makabawi lamang sa puhunan o kahago but you cannot demand a price you arrive at a compromise of how much you are willing to lose a little bit wag naman yang paano medyo tapatan lang basta hindi malulugi okay na yon nga ang ilang pagod makompensasyon matod pang Presidente Rodrigo Duterte kung bakit kailangan ang rice tarification law kinitungod sa interes usab sa kinatibok ang Pilipino o dili sa pipila lang ka mga negosyante sa palay ninyo. Nasaran kun kaniadto nga wala pa ang tarification law. Ang bag-ong harvest nga bugas makumpra mapalit sa tag 21 pesos ang kilo o karon nga nanay tarification law tungod kay libre na ang pagpangumpra dito sa gawas nahimo nang 7 pesos na lang munang miangal sila sa kabarato sa presyos komprada. Report gikan sa NFA kini si Ultra Emiliedo tingog sa Kabaguan, Radyo Ultra. Tugao sa Ultra Report. Nabate ninyo mga brad, dig piminaw, dili pala mandugay report sa ito kauban Ultra Emiliedo. Kini may kalamikitan no sa pagmando ni Presidente Rodrigo Duterte nga kinanglan paliton sa National Food Authority aga bugas sa mga mag-uuma nga di nagkini og taas nga presyo. Dili kay barato sa tuyo sab nga matabangan ato mga igsoon ta mga mag-uuma. Dapat lamang gid sa siguro ning hatagan atog pagtagad. Dapat lang sa siguro nato ning tabangan kay nganuman ang mga mag-uuma baya mo'y nagbuhi no sa tanan nga mga katawhan sa nasod sa Pilipinas. No gani pa man kay mo man gani hinungdan nga ang gobyerno mo palit og bugas gikan sa gawas sa nasod tungod kay dili supisente ang supply sa mga mag-uuma. So dapat lamang hatagan na ito, hatagan na ito o ginakong tabang sa gobyerno ang na nato nang ginabalik-balik. No, nga ang mga mag-uuma dapat kining tabangan kay sumala sa survey sa atong statistic survey. Ibutiyag ang sektor sa mga mag-uuma mo ipinakadaghan og pobre. Sila pa ang nag-supply sa pagkaon, sila pa hinuon ang nahimong pobre. Di ba? So, di ba ngilad kayo? Insulto ka na sa gobyerno? Kung dili na to tabangan ato mga igsoon nga mga mag-uuma,
Doon na pa po naka-text kagapon during sa itong programa. Wa na nato nabasa tungod kay wa na tayo oras nga maingon nga Ultra Roldan kami pong mga mananagat ayaw po mig pasagdi. Dapat lang sad no mo nang ginaingon nga kinahanglan mag-uban ning kanon o kasudan. Kay kung unsa man ang kanon wa po kay sudan. So kinahanglan pod nga ang supply sa dili po nato pasagdan ang ato mga igsoonta nga mga mangingisda, mga igsoonta nga mga mananagat no. Labi na ang ato mga tag-local government unit di na gani siguro kinahanglan nga ang ato pang awhagon ang mga national government o ang local government unit sa mga igsoonta mga mananagat kinahanglan natagan ninyo nag-livelihood ang ato nga mga mayor sa may coastal area no nga diin ang inyong mga kalungsuran na kadagana nga panginabuhi sa inyong mga kaigsunan nga sa inyong mga katauhan diya nga mo'y nagpalingkod sa diya sa inyong posisyon ang mga igsoonta nga mga mananagat. So dapat lamang po nga inyo kanangatagan o igigo nga pagyatagad, tanawa po na ninyong panginabuhi sa itong mga igsoonta nga mga kabos. Di ba? May man lang mumuingon nga tabangan ang mga kabos panahon sa kampanya, panahon gani sa kampanya, pagkatamis kayo nga pulo nga ilitok ninyo sa inyong mga dila. O niya tayo pagkatapos, pag human nga kamo makalingkod, kay kipili na mo, kay nahaylo sa inyong nga kwarta o nahaylo po sa inyong mga sinultihan, o niya tayo na pagkatapos nini, nakalingkod mo tungod sa inyong kwarta, o niya tayo na pagkatapos, di na ninyo bali-balihon ka ng mga igsoonta nga mga kabos, kung hanaon-haon, wala ba na sila mangayo ninyo, inyo na bagay ng giatuan, kitawagan na bagay na inyo, bit-bit, sipit-sipit na inyong listahan sa Comelec, kung rehistrado ba, di ba ang inyong natagaan. 42 minutos na nakalabas sa alas 4 diri sa itong pagparaguban o subo nato. Kinahanglan dili pasagdan sa gobyerno ang mga mag-uuma. May dala man kaning lalawigan sa bukid noon kay nagasige pagyapon og pang-release hangtod diding mga panahon sa matag lungsuran og libreng bini og libreng abono. O niya dayon na niadtong pizza tres baguhay pa lamang na hatagan ang 1,320 ka mga mag-uuma sa may lungsod sa Malitbog Bukidnon, libreng bini og libreng abono. On niya raya na pagkatapos diyan kini mismo si Gobernador Subiri mo ay midalikad gid mismo dito sa kuan karabang dito sa may lungsod sa Malitbog. Nakadawat gani ang papa gani ni kuan ni Engineer Ultra Ricky Langga, nakadawat og abono og bini kano sa nang hatag rek dito sa kuan dito sa Baongon. Atong Lunes atong Lunes niya Martes dayon dito sila sa kuan pagka Martes dito rin sila sa Malitbog niya dayon na dito 1,320 ka mga mag-uumang natagan niya doon na may uban nga kuan doon na pag-iuban nga Ultra Roldan ni adto lagi ko dito wala lagi ko natagay basig wala kas listahan niya nagig-away na halos dito sa personay sa mayor kay wa siya matagay kay nag-ingon ko nga ihatagan og libreng binhi og gulay abono niya way pili ang nitunood nagaan akong gibalita nga pizza tres mo na si Gobernador Subiri manghatag sa libreng binhi og libreng abono na doon naman po'y nag-text ako nga Ultra Roldan wala untay pili ako ba yung gipasanginlan nga nag-ingon kong walay pili na ay nag-text ako akong gibasa ang sa iyang text Ultra Roldan salamat gyud ni Gob nga manghatag siya og libreng binhi og abono. Wala untay pili. Akong gibasa, ako na yung gaingon nga na ingon kung walay pili. Kinang mapili gina kay garo man. Kung kadto ang hibuhaton na nakadto mang nalista sa Department of Agriculture. No, kay lisod man sa kayo dili ilista sa Department of Agriculture nya tagaan niya tong walay binhi walay kadang mataganon niya binhi katong walay yuta alag dito niya yagyag kalsada na yang binhi simentado na halos ang kalsada diha di ba so ang nahitabo basin og panglista siguro sa Department of Agriculture wala siguro mo siguro mo sa inyong umahan wa siguro taos ninyong balay mo nang wa siguro mo malista pero dapat lamang pud unta ang tanan nga mga barangay official magkuan bitaw kada pagkuan gani mo ako lang advice sa inyo barangay official sa matag karon og unya no every quarter pagkuha mo mga listahan pag survey mo sa inyong kaugalingon ba kinsa gyud tinuod nga mga mag-uuma unya kadtong i-priority ninyo kadtong walang-wala gyud kay mo nagingon nga ang tabang sa gobyerno dole out assistance sa gobyerno ato ipasabot dole out assistance kung maghiskot tag dole out katong tabang sa gobyerno nga dili na pabayran no do na may tabang sa gobyerno nga sama sa gingog land bank nga ipagloan ka so magloan gani ka may interest ginang gamay unya pabayran na si mo para mabalik ang kapital itabang po ni sa lain so muna ang kanabang financial assistance nga dili siya dole out maghiskot nga ni taga dole out kadtong ang tanan nga mga tabang sa gobyerno dili na napabayran sa imuha
So, mo na siya ang dole out assistance. Gusto na ko ipasabot gid sa inyo og maayo. Mo niya, ako ba ninyo, kamo mga barangay, I would like kada ba nga to advise you, kada ba nga to, kada iniksoon nga advice, no? Pag quarterly, paghimo mo kaugalingon ninyong survey, kinsa ang mag-uuma niya, coordinate mo sa mga city leader, mga purok leader, kay kanang mga city leader, mo pa punay na hibalo, kung kanang ilang mga tao, diya, mga sakop niya, mag-uuma, bagyod, o doon na bagay yuta nga gitikad, no? O niya, dayon, kung unsa man ang kuhaan ninyo ang guidelines sa probinsya, kay doon na may guidelines sa probinsya, like for example, nga ang atagan lamang kadtong adunay hinlo, o doon na gitrabahong yuta nga dili mo minus o sa ka-hektarya, kana nindot man po na nga guidelines kay nga naman malisod man po kayo tagaan tog binhi kadtong nagdunay tikad nga yuta nga igo ra na garden nga ang iyang kuan ra ibutang tag 10 square meter ra naon sa ba isa ka sako nga binhi na sobra man gina madaot lang na iyang binhi kung hiyatagan siya nga iyang hinlo 10 square meter ra tagaan na sa gabinis pitsay o baka noon kanang binhi sa talong binhi baynos pipino kana may pwedeng hatag no kay kanang haom sa iyang gitrabaho. So muna nga dili na tumasala kay doon na insakto nga guideline nga gibuhat sa gobyerno which is insakto. Onya rayon kamo nga mga barangay kapitan, mga barangay opisyal, ang ako nga kina-advise lang gino ay kada bang mo nang giningon nga kada bang nindot magigani mag-solicit pud tag mga idea. So pag conduct mo og survey quarterly, onya dayon na pagkatapos aron nga ma-update ninyo nga kada mga mag-uuma gidakon gilapdon sa inyong asayuta nga ilang gitikad mao pud inyo i-recommend ngadto sa Department of Agriculture kay sa panahon nga mo anha dia kay siyempre dunay mag-survey mo coordinate mo gid sa kapitan nga kap mag-survey mi sa imong mga tawo kap kon naaba sila kuan kada ba nga mga yuta nga gipangtikad gipantrabaho kay muhatag si gobernador Subiere o kinsa baka nga mga gobernador o gabine. So mayon na sige na nanami kuan nanami survey nanami survey for provided nga sa inyo pong survey, kalimti ninyo ang politika. Kung mahimo gani, mangutano mo, piyo nga ang inyong mata. Aron dili ninyo makita kanang tao nga supporter speakers pa ni kaniya. Kaya nga naman, kalimti ang politika sa panahon nga naana mo, nakalingkod diha. Kay ang politika, dunay gihatag nga adlaw ang kumilik sa panahon sa pagpamulitika, pero sa panahon gani nga magserbisyo na mo, serbisyohin ninyo bisan pa man kung dili ninyo supporters kani adto panahon sa eleksyon. Limti ang politika, diha gyud ninyo mga igsuon, mga barangay kapitan, mga barangay kagawad, mayor, SB members, ang ngunya ang palalawigan, gobernador, diha gyud ninyo makita ang inyong tiunay nga pagserbisyo, tinuod nga pagserbisyo, walay gipili ni si bisan kinsa kay garantiya sa atong batakang balaod nga sa panahon nga magserbisyo ta og mga tao dili na to pilion, dili na to pihigon, patas ang paghatag sa mga programa, patas ang pag-apod-apod sa inabagikan sa gobyerno, patas ang paghatag sa mga proyekto, di ba? Headline. Tugao sa ultra. 40 years, 8 minutos na nakalabay sa alas 4 diri sa itong pagpanagoban. Mayong buntag diha sir, Radio Ultra, Roldan sa Gosaso. Salamat kayo nga to kang Sirela Galasio Dines. Nga to kang Dines sa Sirelia. Salamat gad kayo kanhi maning kuan higala na to ni kanhing pulis sa kanhining hippie sa Malitbog. O niya tarong po ning hippie mga birat tintig paminaw labing tinuod no. Tarong kini nga hippie sa lungsod Malitbog sulod sa dugay nga panahon naapata sa serbisyo kaniadto nakita na to ang iyang pagkamatarong pod. So siyon sa nato be dawaton sa natong lain pang report ay dunay 5 ka Pilipino apel kuno sa nadakpan sa gipahigayong raid sa usa ka bodega sa mga piki nga mga sigarilyo. So siyon sa natong kinatibukan detalye all trabong sa kulingan sa report. Tugao sa ultra report. Doon! Ginatunan na karon sa mga otoridad kung posibleng biktima ba sa human trafficking ang 5 ka Pinoy nga kaubang nadakpan apil ang 2 ka mga Chinese national sa usa ka warehouse nga dunay sulod nga mga peking sigarilyo og internal revenue stamp sa barangay Bacag, Villasis sa Pangasinan. Una niini, giraid sa hiniusang pwersa sa PNP Pangasinan, PNP Villasis og BIR Region 1 ang bodega og nakumpiska ang kinaruton nga peking sigarilyo. Subay sa pagbanabana sa Regional Investigation Unit sa BIR Region 1, mobalor sa 200 hangtod 300 million pesos ang maong mga nakumpiskang peking sigarilyo. Nahibawaan base sa usa ka report nga ang 5 ka Pinoy taga-dapitan dinhi sa Mindanao. Sumala pa sa maong 5 ka individual nga sa Pangasinan daw sila napadpad tungod giagat sila magtrabaho dito puli ang gisaad nga 400 pesos kada adlaw nga sweldo. Bisan pa man daw wala sila na side kung unsa pa kini nga klase nga trabaho.
Ilan na lang daw gikuha ang oportunidad og niuban sila dayon sa usa ka di pa matinong middleman. Sa unang pagpuyodan nila sa bodega, igo lang daw silang gipahinno o gipabantay apan wala daw sila ideya kung unsa ang gina-operate sulod sa bodega. Nagbalita gikan sa Radyo Ultra News Center, kini si Ultra Bong sa Kulingan, ang tingog sa kabaguhan. Radyo Ultra! Tugao sa Ultra Report. Nabate ninyo dili pala manduga report sa itong kauban Ultra Bong nga sa Kulingan. Dawaton taglayan pang report gikan sa itong kauban balik-balikan ta si Ultra Virgin Ladaw pagatag sa financial assistance sa mga mag-ooma gipadali sa NIDA. Sosyon sa atong kinasibukan di Italy, NIDA, National Economic Development Authority. Mao kini ang ahensya sa gobyerno nga mo'y nagtutok po mag-consolidate sa mga problemang ekonomiya sa matag lungsod, matag lalawigan, matag rehiyon o i-forward dito sa kinasibukang bayan sa nasod aron nga ma-consolidate kung sa may mga programa sa gobyerno. Sosyon sa atong kinasibukan di Italy, Ultra Meridian Ladaw sa report. Tugao sa Ultra Report. Gipadali sa National Economic and Development Authority (NIDA) ang paghatag sa financial assistance sa mga lokal nga mag-uuma. Pamahayag pa ni NIDA OIC Rosemary Idelion nga dapat madali ang pag-roll out sa mga programa o proyekto ubos sa Rice Competitiveness Enhancement Fund kon RCEF para suportahan ang mga mag-uuma. Punto sab ni Idelion nga mapadali ang tabang sa Rice Tarification Law para itaas ang supply sa bugas sa nasod ug masiguro ang baratong presyo sa bugas sa merkado. Nagbalita gikan sa Radyo Ultra News Center, kini si Ultra Meridian Ladaw, ang tingog sa kabaguhan, Radyo Ultra. Tugao sa Ultra Report. 52 minutos na nakalabay sa alas 4. Diri sa itong pagpanaguban, mga berat, titig pamilya nyo naman, hindi para maduga report sa itong kauban Ultra Meridian Ladaw. Abot na sa ninyo dugang pag-report na naman sa gawa sa kadirikatan sa itong basa kanyang mga text messages ano di mo magmahayag. Haguan na ba nyo